Walay si bisan kinsa nga makalimod o makabalibad nga ang Islam anaa sa tiliwala sa tanan nga pagtagad sa panahon karon. Gawas pa sa mga bati nga paghulagway sa taga kasadpanon nga tagapagbalita. Nga tingali og tungod kanila, midaghan ang mga tawo nga naningkamot nga masayod, makabaton og kahayag og kamatuoran mahitungod niini. Mas labi kaysa dili, sila nahikurat sa bunga sa ilang pagpanuki-tuki. Sapagkat tinuod, mas daghang mga tao ang nisulod sa relihiyong Islam human mahitabo ang Septembre 11, 2001. Apan anaara gihapon ang daghang mga sayop nga pagsabot mahitungod niini ug kasagaran kini ila pang ginasugnuran sa mga balalaudnong politikal aron dapigan ang mga kontra ug kaaway sa Islam. Ug dugang pa niini, ang mga Muslim nahibulong usab sa mga panghitabo sa mga miaging tuig ug wala sila masayod kung unsaon sa pagtubag sa maong hagit. Ug sila karon nakugang gikan sa pagkatulog ug usa ka hilabihan ug dali nga panginahanglan aron ilimod ang maong mga pasangil sa ilang pamaagi sa panginabuhi. Isip pagdipinsa sa kamatuoran ug mahusab sa pagdipinsa sa katungod ug dungog sa mga Muslim sa tanang suok sa kalibutan. Ang Islam, ang reliyon ug paagi sa panginabuhi sa kapin 1/5 nga lumulupyo sa tibuok kalibutan. Ang mga Muslim nabahin sa nagkalinlaing mga nasyon, kultura ug banay. Apan ang ilang reliyon nagtudlo kanila nga ang tanang tawo patas ug parihas ra ug walay pagkalainlaing taliwala sa matag usa kanila. Kung atong pagahisgutan ang ilang panggawas nga pagkalinlain sama sa kolor, sa iyang estado sa katilingban, personal nga pagtuo, samtang sila malinawon ug ang mga lumulupyo nga nagatuman sa balaod. Ang paglihok usab sa ubang mga nahisalaag nga grupo nga naa sa gawas sa tinuod nga putli nga Islam, dili mahimong ilambigit sa relihiyon, parihas nga kung giunsa ang kasamok sa Nortehanong nasod sa Ireland nga ilambigit usab sa relihiyong Kristiyanos. Ang mga tawo nga gikan sa mga kalibutanong kultura dili makasabot kung nganong ang mga Muslim hugot gayud sa pagtuman sa ilang panginabuhing pangrelihiyon ug kasagaran dili makighiusa ug makig-uban sa sapnay nga mga makasadpanong pamaagi sa panginabuhi. Nganong sila nagapugos gayud sa mga bisti sa tarong ug saktong pamaagi ug dili kaha sa pagsimba nga sakto sa takna nga oras. Ilang nakita ang mga batasan sa mga Muslim nga dili gayud matarog ug dili modapig sa uban. Ang mga dili pagsinabtanay kasagaran tungod sa dili ikalimod ug ikabalibad nga kalainan sa taga-kasadpanon nga pagsabot sa relihiyon para sa mga Muslim. Ang Islam mura og lain ug lahi ra sa katilingban nga sa relihiyon dili apil sa ilang pagadlaw-adlaw nga panginabuhi. Nga para sa usa ka maampuon nga Muslim, ang Islam ang kinatibuk-an sa iyang kinabuhi ug walay pagkabahin-bahin, alang-alang sa iyang kinabuhi ug pagsimba ug panginabuhing kalibutanon sa iyang trabaho, pag-eskwela ug pagnegosyo. Tungod kay ang relihiyong adunay gamay ra kaayo nga lugar sa iyang paglantaw, ang usa ka nagkinabuhi sa kasadpanong kultura dili makasabot sa relasyon sa Muslim ug sa iyang relihiyon. O kung unsa man ang magduot o magtukmod kaniya aron baktason ang dalan ug direksyon sa iyang kinabuhi. Apan sa panglantaw sa Islam, ang relihiyon dili lamang usa ka personal nga pagpili ug usa ka simbolo nga may kalimbigitan sa ubang parte para sa iyang pagkahimugso. Apan sa bali, ang relihiyon para sa usa ka Muslim naay kalambigitan sa pagpanton ug pagdisiplina sa usa ka balanse nga pamaagi sa panginabuhi nga dili lang haom para sa mga Muslim, apan haom usab sa tanan nga gustong makabaton og kalinaw, hustisya ug paghatod sa mga katungod. Sa kinatikbuk-an, makaingon kita nga ang pagkinabuhi sa Islam para sa usa ka Muslim ang paagi aron makabot ang kalipay, kalinaw o kahusay ug kabalaan. Sa kasing-kasing sa matag Muslim, ang ilang relihiyon usa ka dalangpanan og pinakamaayo nga tagaaghat sa pagsagubang sa bisan unsa nga hagit sa kinabuhi. Sa samang higayon, mao kini ang nag-amping sa nailhang matang sa usa ka mapalaampuong Muslim ug usa ka modelo para sa iyang kultura. Ang usa ka tawo nga kasadpan
Mahimong mutan-aw sa relihiyon sa limitado nga pagsabot sa pagsimba lamang. Nga usa ka pribado nga butang taliwala sa Dios ug sa tawo. Apan sa Islam, usa kini nga buhi nga paagi nga nagaayo sa dagan sa kinabuhi base sa mga nag-una nga kinatibuk-ang prinsipyo ug mga basihan nga naglangkob sa nagkalinlaing higayon o kahimtang nga nagsiguro og kapuslanan sa bisan unsa nga bag-ong nadiskubrihan sa siyensya ug teknolohiya ug sa uban pang mga material nga butang. Tungod kay walay sumpaki taliwala sa Islam ug sa pagpanuki sa siyentipiko ug matag pagkadiskubre sa kalibutan ug mga material nga butang, enerhiya, panahon ug lugar o espasyo, mudugang lang sa mga magtutuo ug dugang nga pagtuo ug pagpakaubos sa tagapaglalang nga ang naglalang ug naghapsay sa mga plano sa tanan ug nagtuga o naghatag sa tao nga iyang nahimutangan ug halangdon nga papel niini dinhi sa kalibutan. Ang mga Muslim walay panginahanglan sa kalibutanon ug ideolohiya nga supak ug nagpawalay pagtagad sa relihiyon. Tungod kay wala sila'y problema sa dungan nga pag-abot sa siyensya ug relihiyon. Nagadahom kita nga sa pamaagi ug pagdayag ug mas daghan nga impormasyon, maila-ila sa kalibutan ang Islam. Bahin sa kung unsa gayud kini ug dili base lamang sa paghulagway sa mga kaaway niini.